Diya'y nakadungog, ni may nakakita o Diyos na sama sa atong Diyos na Amahan sa iyang mga binuhat. Kanunay andam sa pagpasaylo sa atong mga sala o pagwagtang sa atong mga kadautan. Ang unang pagbasa. Kinundog ikan sa basahon ni Propeta Isaias. Kay ikaw, mao ang among amahan. Bisan tuod wala makailang kanamo ang among katigulangan si Abraham ug si Jacob. Ikaw kanunay mao'y nagluwas kanamo. Ginoo, nganong gitugutan mo man nga mahisalaan kami gikan sa imong dalan ug mahimong mugahi ang among mga ulo nga mao'y makakawala sa among kahadlok kanimo. Tungod sa imong mga alagad, kaluy-in taon ang imong katawhan. Naisama kami sa mga tao nga wala mo hariin ug dili mo katawhan. Mangurog sila sama sa tubig nga mubugal kung initon. Nangari o ipadayag ang imong gahom. Ngari o ipadayag ang imong gahom ngadto sa imong mga kaaway aron mangurog ang kanasuran. Sa dihang naghimo ka makalilisang buhat na wala namo kaabutan, nanaog ka og nangurog ang kabukiran tungod sa kahadlok kanimo. Sukad na sukad, wala pa kayo'y makadungog ni makakita sa Dios nga sama kanimo. Dios nga mutabang ni adtong musalig kanimo. Kahimutan mo ang nagkinabuhig matarong ug nagtuman sa imong sugo. Nasuko ka sa dihang nakasala kami ug nagpadayon kami sa pagpakasala. Sama kami sa taong sad-an ug ang among matarong nga buhat ingon lamang sa bugaw pahiran. Nangalaya kami daw dahon, ang among pagkadautan daw hangin na mipadpad kanamo. Wala gayoy misampit sa imong ngalan ug mibangon aron pagpuput kanimo. Kay gilingiw mo man ang imong nawong ug ipasagdan mo kami tungod sa imong mga sala. Apan amahan kagihapon namo Ginoo. Kami ang lakop, ikaw ang magpupulon. Kaming tanan imong mga binuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakitaa kami sa imong nawong maluwas kami. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakitaa kami sa imong nawong maluwas kami. O magbalangkay sa Israel, pamati ikan sa imong trono, diha sa kirubin, padanang. Dasiga ang imong gahom, o umarika aron pagluwas kanamo. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakitaa kami sa imong nawong ug maluwas kami. O Ginoo sa kagahuman, dungawa kami pag-usab gikan sa langit, ug tan-awa kami. At imana paghayo kining karasan, ug bantayi ang tanom sa imong mga kamot nga tawo, ang anak sa tawo nga imong gihimong mahusganon. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakitaa kami sa imong nawong maluwas kami. Matabangan unta nimo ang tawo nga sa imong tuong kamot, pinaagin sa anak sa tawo nga imong gihimong mahusganon. Unya, dili na kami makahilayo kanimo. Tagay kami bag-o kinabuhi ug sangpito namo ang imong ngalan. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakitaa kami sa imong nawong ug maluwas kami. Si Kristo mao ang atong bugtong pahandi. Pinaagi kaniya na dato kita sa tanang panalangin. Ang ikaduhang pagbasa. Kinudlog gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto
ngadto sa Korinto. Ang Diyos nga atong Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag unta kaninyo grasya ug kalinaw. Sa kanunay, nagpasalamat ako sa Diyos alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Jesus. Kay diha sa pagayusan ninyo kang Kristo, nadako kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti o sa tanang kahibalo. Ang mensahe may tungod kang Kristo, nakagamot na kaninyo. Ug tungod niini, nakadawat kamo sa tanang panalangin, samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Ligunon usab kamo niya hangtod sa katapusan, aron walyaon niya ikasaway kaninyo sa pag-adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ang Diyos nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog alam sa pagbayag sa iban. Tugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ibayaan ikaw. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, busa, pagbantay o patukaw kamo, kay wala kamo masayod kanusa kini moabot. Sabag kini sa usa ka aganon nga mupanaw sa layong dapit. Sa dili pa siya mugikan hatagan niya kuluhaton ang kasakagsa ka mga sulugoon. O pahimangnuan ang gwardiya sa pagtahan nga magbantay kanunay. Busa pagtukaw kamo, kay wala ninyo hibalui kanusa ang agalon mo paulit. Sa hapon ba, sa buntungang gabi ba, o sa dili pa ang kadlaw, kung sa bungkat pa. Kung mukalit siya pag-abot, kinahanglan na dili kamo niya hikaplagan nga mga tulog. Ang gisulti ko kaninyo, gisulti ko na usab sa tanan. Busa pagbantay kamo. Magigsuunan ko ni Kristo ang Ebanghelyo sa atong kalwasan. Dayon ikaw, Kristo. Palihog mo. Karong maabot nga Pasko diha sa atong pagpangandam sa pagkatao sa atong Ginoo, sa daghanan sa atoa, busy kayo sa pagpangandam, no? Ngayon gani ang Christmas. Most of us, mga Pilipino, pag naay beer, no? Sugod na ang pagpangandam. No? Busy na kayo mo buhat o mga stars o mga Christmas tree sa atong kansa-kansa ka mga panamalay. Tungod kay naatay ipaabot na okasyon, no? Ang atong paghinumdum sa pagkatao sa atong Ginoo. Pagpangandam. Kaning pagpangandam, mao ni tema nga kung atong madumog sa atong mga pagbasa sa mga nanglabay, o kini ang giawhag kanato sa atong Ginoo na kita mangandam. No? Apan kung atong taon ang pagpangandam, no? Na siya ay duha ka klase, kaning superficial na pagpangandam, kaning outward na pagpangandam, dili sulod sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing na pagpangandam. No?
Labi na kay na ay doon na ang Pasko, busy ka ita, daghan ka ita mga preoccupation sa atong hunahuna, no? Like for example, kung sa kayo umihatag na regalo, no? Sa akong mga suod sa kinabuhi, no? Akong mga friendship, akong pamilya. Labi na karon kay na ay Lazada o na ay Shopee, no? Dali ka kaita mo, order, no? Ang temptation nga sa atong pagpanganda, external na tayo, no? Malimot ta sa pagpanganda sulod sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. So mo na temptation sa world karon, no? Sa atong kalibutan karon nga kita diha sa atong pagpanganda mga limot ang tao sa tinud-anay nga pagpanganda. Na pagpanganda punta dili kay sa Pasko lang. Dili lang kay naay okasyon, no? Mangandam ta kundi ang iauhag sa atong Ginoo sa atong pagbasa, no? Sa atong mga pagbasa mao ang pagpanganda kanunay kay wala ka masayod kanusa moabot ang Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Yes, indeed, wa kita masayod, no? Wala sa edad, wala sa kahimsog sa lawas, no? Di magdepende kung kondisyon na itong lawas o dili, wala magdepende kung bata pa ka o maedad na ka, kung panahon nga ubiya ka aning kalibutan, wala kita masayod. Kunya rabakay, kaning atong kaptangan, di na pag-yun atong bitbit, no? Kaya ang mata sa Diyos ang iyang paglantaw sa atong pag-akto ngadto sa iyang gingharian lahi, no? Unsaon man nato pag-akto sa langit o kini gitubag dadaan diha sa atong pagbasa ato last week ay dumdum ba mo, no? Moabot ang panahon nga tapukon sa Ginoo ang katawhan o bahinon niya sa duha ka bahin na sa iyang wala ug naausab sa iyang tuo. Kung atong lang tao itong pagbasa last week, mahibulong ta kay kadtong mga tao nagipili nga mga nagblesina na ipinili sa Ginoo, no? Ipangutana paghihapon sila sa Ginoo. Nangutana paghihapon sila sa ilang pagkinabuhi aning kalibutan nga gatabang, no? Nagbuhat ug maayo nga walang galantaw o return sa ilang pagbuhat ug maayo, sila mismo natingala sa tubag ni Kristo, no? Iniyon man sa ni Jesus atong iyang pagbasa last week. Kung inyo kining gibuhat sa mga kabus, sa mga pobre, sa mga hubog, sa mga pinariso, so on and so forth, sa mga pobre, ninyong mga isig katao, sama ra usab nga inyo kini gibuhat kanako, no? Natingala sila, no? Kung inyo kini gibuhat sa mga ubos kaninyo, sa mga kapos, no? Sama ra nga inyo kini gibuhat kanako. No, atong makita, atong mapalandungan nga ang hulagway sa Dios di ay naa tinud-anay sa mga kabus. Kung atong basihan sa pag-adto ngadto sa langit, mao ang atong pagtabang. Mao ang atong response, no? Sa atong mga kaigsuonan nga nanginahanglan o tabang. Kung sa magibuhat niya nito sa iyang wala, no? Iya sila gibaluho ngadto sa impyerno, no? Ang kana sila Ginoo, kanusa man nakita kanimo mahubog ka, pobre, igutom, wala salina, no? Kung inyo ginigibuhat sa pinakaubos nga akong inyo maigsuon sa marusab nga inyo ginigibuhat kanako. So kung atong natawag ang pagpapanda, it entails charity, pagka manghihatagon. Kaya kung
daw ka moadto kita di ay sa impyerno. No? Ang pagkadawo o ang pagkamagihatagon daghan o hulagway dili na financial o monetary nga atong pagtapang sa mga nanginahanglan. Daghan daw ang pagtapang. Muna, ang tinuod nga sa atong kawaton na ginihapon tayo matapang sa atong isig katawa. No? Kung wala tayo kwarta, may katawa, pwede man tayo maampo. No? Kung maginahanglan sa atong tambak, pwede mo tayo maminaw sa mga naay problema nato, ng mga kaigsuunan, pwede tayo mahatag sa atong higayon, maminaw. No? Bisan gani ang atong pag-smile. No? Dili nato idaw nato sa atong isig katawa. No? Anang usahay, pagkabantay mo, mag-ulgay ka, yan ang tao nga sige ismile, matakdan ka. No? Dili po ng katawa ng ugnaw. No? Ay po na. No? Muna ang requirement sa atong pag-adto di ay sa langit. Kay takaw magkaayo nga gipaklaro ni Kristo nga kaning mga butanga mauwi kini ang atong buhaton aron makasakata ngadto sa langit. Ang pagka manggihatagon, no? Pagka manggihatagon sa paghigugma, manggihatagon sa pagpasayo, manggihatagon sa pagka maluoy, no? Pagka manghihatagon sa unsa nga naa siya ngadto sa uban, dili na pagkadawo. No? Mao na ang pagpangandam nga atong buhaton. Mao na ang pagpangandam nga gusto sa Dios nga atong buhaton. Ngadto kaniya pinaagi diha sa atong paghatag o kinabuhi, pagbuhat diha ug ngadto sa atong isig ka tao. No? Mao ni ang pagpangandam sulod di ay sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Wala diha sa gawas, no? Sa external nga atong ipakita ngadto sa uban. Ang sulod sa atong kasing-kasing kay maunay ng taon sa atong Ginoo. Ang sulod sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Nahuman ang atong ordinaryo nga panahon, karon ang Advento unang adlaw sa bagong tuig sa atong simbahan, no? Nagsugod ta og Advent. O karon ang tuig nga sa atong liturgical year, year B, no? Ang pagbasa sa simbahan, nahuman na ang year A, last year, no? Kung ato pud nilang taon, kung unsa ang mga butang nga diin nakahimong baba, no? Sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, diha sa atong pagpangandam. Kung atong nantaon nga ang kinabuhi nga atong nadawat karon sa atong Ginoo, dako kaayo nga grasya, no? Dako kaayo nga higayon, labaw pa sa material nga butang nga atong nadawat kaniya, ang atong kinabuhi ug atong pamilya, no? Una nga atong nantaon kung unsang mga butanga na nakahimong baba, no? Sa atong pagpangandam ug atong pangayuon ang panabang sa Ginoo kay wala kitay mahimo kung wala siya sa atong tagsa-tagsa sa kinabuhi. Mga tabang, no, mga abrihan, ang atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, matangkang ang mga gahig, no, nga nakabahimong babag sa atong kasing-kasing aron musulod siya ug siya ang maghari gayon sa atong taliwala. Amen. Palihog, palindog ang tanan. Si Kristo mianhi aron pagluwas kanato ug isaad nga siya mobalik mag-ampo kita nga sa kanunay mahinangkon kitang sugat kaniya ug sa matag pangamuyo kita moingon pumari ka Ginoong Jesucristo. Pumari ka, Ginoong Jesus. Nga ang pagsaulog nato sa Advento
Mag-abli unta sa atong mga kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoo Jesus. Nga ang kahayag ni Kristo mudan-ak sa kamingin sa sala. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoo Jesus. Nga kining korona sa Adbyento, magpainulong ta sa kanunay nga pagpangandam sa pagbalik ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoo Jesus. Nga sulod sa panahon sa Pasko, mapuno ta kita sa kalinaw ug kalipay diha sa atong pagpaningkamot sa pagsunod sa pagtulun-an ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoo Jesus. Pamisa sa kalag nila Antonio Pasagdan, ang ila Marjorie, Roberto Manggubat, Amparo, Elvira Honrado, Manuel, Romel Bores, Jane Losuegro, Luis Dasmariñas, ug sa kanang kalag sa purgatorio. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoo Jesus. Pamisa pasalamat ni Felicita M. Perolino sa kayuhan nga gihatag sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoo Jesus. Ug sa hilom alang sa atong mga personal na intensyon ni atong santos sa misa. Ginoong Dios, ang imong sipahan malipayon nga nagpaabot sa manunubos nga midan-ang sa among mga kasing-kasing ug mitawag sa kangit sa kasalanan. Ibubo kanamo ang imong mga panalangin samtang kami magasindi sa mga kandila nining korona, hinaupunta nga ang ilang mga siga mulangga sa kahayag ni Kristo ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Atong isunod ang pag-blessing sa atong Advent Candle. Ginoong Diyos, ang imong simbahan, malipayon nga nagpaabot sa manunubos na bidan-ang sa among mga kasing-kasing, kumiwagtang sa kangit sa kadalanan. Ibubo ka namo ang imong mga panalangin samtang kami magsindi sa mga kandila na ining korona. Hinautunta ang ilang mga siga mulagda sa kahayag ni Kristo ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ay nakadungog, ni may nakakita o Diyos na sama sa atong Diyos na Amahan sa iyang mga binuhat. Kanunay andam sa pagpasaylo sa atong mga sala o pagwagtang sa atong mga kadautan. Ang unang pagbasa. Kinundog ikan sa basahon ni Propeta Isaias. Kay ikaw, mao ang among amahan. Bisan tuod wala makailang kanamo ang among katigulangan si Abraham ug si Jacob. Ikaw kanunay mao'y nagluwas kanamo. Ginoo, nganong gitugutan mo man nga mahisalaan kami gikan sa imong dalan ug mahimong mugahi ang among mga ulo nga mao'y makakawala sa among kahadlok kanimo. Tungod sa imong mga alagad, kaluy-in taon ang imong katawhan. Naisama kami sa mga tao nga wala mo harili o dili mo katawhan. Mangurot sila sama sa tubig nga mubugal kung initon. Nangari o ipadayag ang imong gahom. Ngari o ipadayag ang imong gahom ngadto sa imong mga kaaway aron mangurot ang kanasuran. Sa diyang naghimo ka makalilisang buhat na wala namo kaabuta, nanaog ka o nangurog ang kabukiran tungod sa kahadlok kanimo.
Sukad na sukad, wala pa kayo'y makadungog ni makakita sa Dios nga sama kanimo. Dios nga mutabang ni adtong musalig kanimo. Kahimutan mo ang nagkinabuhig matarong ug nagtuman sa imong sugo. Nasuko ka sa dihang nakasala kami ug nagpadayon kami sa pagpakasala. Sama kami sa taong sad-an ug ang among matarong mabuhat ingon lamang sa hugaw pahiran. Nangalaya kami daw dahon, ang among pagkadautan daw hangin nga mipatpad kanamo. Wala gayoy misampit sa imong ngalan ug mibangon aron pakupot kanimo. Kay gilingaw mo man ang imong nawong ug ipasagdan mo kami tungod sa imong mga sala. Apan amahan kagihapon namo Ginoo. Kami ang lakop, ikaw ang magpupulon. Kaming tanan imong mga binuhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakitaa kami sa imong nawong ug maluwas kami. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakitaa kami sa imong nawong ug maluwas kami. O magbalantay sa Israel, pamati gikan sa imong trono, diha sa kirubin, padana. Dasiga ang imong taong, o umarika aron pagluwas kanamo. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakitaa kami sa imong nawong ug maluwas kami. O Ginoo sa kagahuman, dungawa kami pag-usab gikan sa langit, ug tan-awa kami. At imanapang kayo kining karasan, ug bantayi ang tanong sa imong mga kamot nga tao, ang anak sa tao nga imong gihimong mahusganon. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakitaa kami sa imong nawong ug maluwas kami. Matabangan unta nimo ang tao nga sa imong tuong kamot, pinaagin sa anak sa tao nga imong gihimong mahusganon. Unya, dili na kami makahilayo kanimo. Tagain kami bag-o kinabuhi ug sangpito namo ang imong ngalan. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakitaa kami sa imong nawong ug maluwas kami. Si Kristo mao ang atong bugtong pahandi. Pinaagi kaniya na dato kita sa tanang panalangin. Ang ikaduhang pagbasa. Kinudlog gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Ang Dios nga atong Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag unta kaninyo grasya ug kalinaw. Sa kanunay, nagpasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Jesus. Kay diha sa pagkayusan ninyo kang Kristo, nadako kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti o sa tanang kahibalo. Ang mensahe nga tungod kang Kristo, nakagamot na kaninyo. Ug tungod niini, nakadawat kamo sa tanang panalangin, samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Ligunon usab kamo niya hangtod sa katapusan, aron wala unyay ikasaway kaninyo sa pag-adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kalihog manindog alang sa pagbayag sa ibadah.
ikaw o Si Jesus mingon sa iyang mga ginunan, busa, pagbantay o pagtukaw kamo, kay wala kamo masayod kanus ka kini moabot. Sabag kini sa usa ka aganon nga upanaw sa layong dapit. Sa dili pa siya mugikan kakaga niya kuluton ang tagsa-tagsa ka mga sulugoon. O paypangnuan ang gwardiya sa pagtahan nga magbantay kanunay. Busa, pagtukaw kamo, kay wala ninyo hibalui kanusa ang agalon o paulit. Sa hapon ba, sa buntungang gabi ba, o sa dili pa ang kadlaw, kung sa buntag ba. Kung mukalit siya pag-abot, kinahanglan na dili ka mo niya hikaplagan nga mga tulo. Ang gisulti ko kaninyo, gisulti ko na usab sa tanan, busa pagbantay kamo. Magigsuunan ko ni Kristo ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Dayon ikaw, Kristo, palihog mo. Karong maabot nga Pasko diha sa atong pagpangandam sa pagkatao sa atong Ginoo, daghanan sa atoa, busy kayo sa pagpangandam, no? Dahil pagani ang Christmas, most of us, mga Pilipino, pag naay beer, no? Sugod na ang pagpangandam. No? Busy na kaita mo buhat o mga stars o mga Christmas tree sa atong kansa-kansa ka mga panamalay. Tungod kay naatay ipaabot na okasyon, no? Ang atong paghinumdum sa pagkatao sa atong Ginoo, no? Pagpangandam. Kaning pagpangandam mao ni tema nga kung atong nadumog sa atong mga pagbasa sa mga nanglabay, o kini ang giawhag kanato sa atong Ginoo na kita mangandam, no? Apan kung atong nagtaon ang pagpangandam, no? Na siya ay duha ka klase, kaning superficial na pagpangandam, kaning outward na pagpangandam, dili sulod sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing nga pagpangandam, no? Labi na kay na ay doon na ang Pasko, busy ka ita, daghan ka ita mga preoccupation sa atong hunahuna, no? Like for example, kung sa kayo umihatag na regalo, no? Sa akong mga suod sa kinabuhi, no? Akong mga friendship, akong pamilya. Labi na karon kay na ay Lazada o na ay Shopee, no? Dali ka kaita mo, order, no? Ang temptation nga sa atong pagpangandam, external na tayo, no? Malimot ta sa pagpangandam sulod sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. So mo temptation sa world karon, no? Sa atong kalibutan karon nga kita diha sa atong pagpangandam mga limot ang tao sa tinud-anay nga pagpangandam. Nga pagpangandam unta dili kay sa Pasko lang. Dili lang kay naay okasyon, no? Mangandam ta, kung dili ang iauhag sa atong Ginoo, sa atong pagbasa, no? Sa atong mga pagbasa, mao ang pagpangandam kanunay. Kay wala ka masayod kanusa moabot ang Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Yes, indeed, wa kita masayod, no? Wala sa edad, wala sa kahimsog sa lawas, no? Di magdepende kung kondisyon atong lawas o dili, wala magdepende kung bata ka ka o maedad ka ka, kung panahon nga ubiya na aning kalibutan, wala kita masayod. Kung arabakay, kaning atong kabtangan, di na pag yun nato bitbit, no? Kaya ang mata sa Diyos ang iyang paglantaw sa atong pag-akto ngadto sa iyang gingharian lahi, no? Unsaon man nato pag-akto sa langit kung kini gitubag dadaan diha sa atong pagbasa ato last week, dumdum ba mo, no? Umabot ang panahon nga tapukon sa Ginoo ang katawhan o bahino niya sa
duha ka bahin na sa iyang wala ug naausab sa iyang tuo. Kung atong lang tao itong pagbasa last week, mahibulong ta. Kay katong mga tao nagipili ng mga nagblesina na, ipinilit sa Ginoo, no? Ipangutana paghihapon sila sa Ginoo. Nangutana paghihapon sila sa ilang pagkinabuhi, aning kalibutan nga gataba, no? Ang nagbuhat kung maayo, nga walang galantaw o return sa ilang pagbuhat kung maayo, sila mismo natingala sa tubag ni Kristo, no? Iniyon man sa tingin mo ni Jesus atong iyang pagbasa last week. Kung inyo kining ibuhat sa mga kapos, sa mga pobre, sa mga hubog, sa mga pinariso, so on and so forth, sa mga pobre, ninyong mga isig katao, sama ra usab nga inyo kining gibuhat kanako. No? Natingala sila, no? Kung inyo kining gibuhat sa mga upos kaninyo, sa mga kapos, no? Sama ra nga inyo kining gibuhat kanako. No, atong makita, atong mapanandungan nga ang hulagway sa Dios di ay naa tinud-anay sa mga kapos. Kung atong basihan sa pag-adto ngadto sa langit, mao ang atong pagtabang. Mao ang atong response, no? Sa atong mga kaigsuunan nga nanginahanglan o tabang. Kung sa magibuhat niya nito sa iyang wala, no? Iya sila ipaluhog ngadto sa impyerno, no? Ang kana sila Ginoo, kano sa man nakita kanimo mahubog ka, pobre, igutom, wala sa dina, no? Kung inyo kinigibuhat sa pinakaubos na akong inyo maigsuon sa marusap na inyo kinigibuhat kanako. So kung atong nataon ang pagpapanda, it entails charity, pagka manggi hatagon. Kay kung daw ka, muagtog kita di ay sa impyerno. No? Ang pagkadawo o ang pagkamangihatagon, daghan o hulagway, dili na financial o monetary na atong pagtabang sa mga nanginahanglan. Daghan daon ang pagtabang. Muna, ang tinuod nga sa atong kawaton na ginihapon tayo matabang sa atong isig katawa. No? Kung wala tayo kwarta na katawa, pwede man tayo maampo. No? Kung maginahanglan sa atong tambak, pwede po tayo maminaw sa mga naay problema nato, ng mga kaigsuunan, pwede tayo mahatag sa atong higayon, maminaw. No? Bisan gani ang atong pag-smile, no? Dili nato idaw nato sa atong isig katawo, no? Kanang usahay, pagkabantay mo, mag-ulgay ka, yan ang tao nga sige ismile, mata ganda, no? Dili po ng katawa ng ugnaw, no? Ay po na, no? Muna ang requirement sa atong pag-adto di ay sa langit. Kay takaw magkaya nga gipaklaro ni Kristo nga kaning mga butana maoy kini ang atong buhaton aron makasakata ngadto sa langit. Ang pagka manghihatagon, no? Pagka manghihatagon sa paghigugma, manghihatagon sa pagpasayo, manghihatagon sa pagka maluoy, no? Pagka manghihatagon sa unsa nga naa siya ngadto sa uban, dili na pagkadawo, no? Mao na ang pagpangandam nga atong buhaton. Mao na ang pagpangandam nga gusto sa Dios nga atong buhaton ngadto kaniya pinaagi diha sa atong paghatag ug kinabuhi pagbuhat diha ug ngadto sa atong isig ka tawo, no? Mao ni ang pagpangandam sulod di ay sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, wala diha sa gawas
no? Sa external nga atong ipakita ngadto sa uban. Ang sulod sa atong kasing-kasing kay maunay ng taon sa atong Ginoo. Ang sulod sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Nahuman ang atong ordinaryo nga panahon, karon ang Advento unang adlaw sa pagtutuig sa atong simbahan, no? Nagsugod na og Advent. O karon ang tuig nga sa atong liturgical year B, no? Ang pagbasa sa simbahan, nahuman na ang year A. Last year, no? Kung ato po nilang taon, kung unsa ang mga butang kung diin nakahimong baba, no? Sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, diha sa atong pagpangandam. Kung atong nataon nga ang kinabuhi nga atong nadawat karon sa atong Ginoo, dako kaayo nga grasya, no? Dako kaayo nga higayon, labaw pa sa material nga butang nga atong nadawat kaniya, ang atong kinabuhi ug atong pamilya, no? Una nga atong nataon kung unsang mga butanga na nakahimong baba, no? Sa atong pagpanganda, atong pangayuon ang panabang sa Ginoo kay wala kitay mahimo kung wala siya sa atong tagsa-tagsa sa kinabuhi. Mga tabang, no, mga abrihan, ang atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, matangkang ang mga gahig, no, na nakapahimong baba sa atong kasing-kasing, aron musulod siya ug siya ang maghari kayo sa atong taliwala. Amen. Palihog, manindog ang tanan. Si Kristo mianhi aron pagluwas kanato ug misaad na siya mobalik, mag-ampo kita nga sa kanunay mahinangkon kitang sugat kaniya ug sa matag pangamuyo kita moingon, umari ka Ginoong Jesucristo. Umari ka, Ginoong Jesus. Nga ang pagsaulog nato sa Advento, mag-abli unta sa atong mga kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Jesus. Nga ang kahayag ni Kristo, mudan-ak sa kamingin sa sala, mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Jesus. Nga kining korona sa Advento, magpainumdum ta sa kanunay nga pagpangandam sa pagbalik ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Jesus. Nga sulod sa panahon sa Pasko, mapuno ta kita sa kalinaw ug kalipay diha sa atong pagpaningkamot sa pagsunod sa pagtulon-an ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Jesus. Pamisa sa kalag nila Antonio Pasagdan, ang ila Marjorie, Roberto Manggubat, Amparo, Elvira Honrado, Manuel, Romel Bores, Jane Losuegro, Luis Dasmariñas, ug sa kanang kalag sa purgatorio, mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Jesus. Pamisa pasalamat ni Felicita M. Perolino sa kayuhan nga gihatag sa Ginoo, mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Jesus. Ug sa hilom alang sa atong mga personal na intensyon ng atong santos sa misa. Ginoong Dios, ang imong simbahan malipayon nga nagpaabot sa manunubos nga midan-ang sa among mga kasing-kasing ug mitawag sa pangitngit sa kasalanan. Ibubo kanamo ang imong mga panalangin samtang kami magasindi sa mga kandila nining korona, hinaupunta nga ang ilang mga siga mulangga sa kahayag ni Kristo ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Atong isunod ang pag-blessing sa atong Advent candle. Ginoong Diyos, ang imong simbahan, malipayon nga nagpaabot sa manunubos na bidan-ang sa among mga kasing-kasing, kumiwagdan sa kamingin sa kasalanan. Ibubo ka namo ang imong mga panalangin samtang kami
magsilbi sa mga kandila na ining korona. Hinaut-unta ang ilang mga siga mulabdan sa kahayag ni Kristo ang Ginoo hangtod sa kahangturan.